Bisa grabe ang mga paglutos, grabe ang mga pagsulay, grabe ang pagtamay o pagbiay-biay kanato, yaga-yagaan lang ta, kaminusan ta, pero igsoon, ayaw nagpamatia, ayaw naguna-una, ayaw paminawa ang opinyon sa laing tao, mas paminawa si Lord kay si Lord ang imong gilagaran, maunang padayon. Abanti ta. Kung madagma bangon, expected na ni Lord nga madagma ta kay tao ra ta. Apan excited si Lord sa atong pagbangon ug padayon tang magpagamit niya. Padayon tang mga lagad sa Ginoo. Bisag kuso-kusohon ta sa unos padayon nga naman. Tungod kay ang atong paghago para sa buluhaton sa Ginoo. Ang atong paghago nga nangalagad sa Ginoo taliwala sa ulan, lapok, hala, padayon tag-abante. Bisan duhan lang mo nagpermiting, tulo na lang mo upat. Ang nanimba ning hubas ba ibutang talaging gamay na ayaw nagpalumbalinga tan-awa. Ikaw ag si Lord igsoon, focus to the Lord. Amen. Kay ang imong paghago, ang imong effort igsoon, ang imong pagpangalagad sa Ginoo, dili masayang, dili makawang, naiganti sa unahan, nai blessing, nai grasya, nai talagsaon nga panalangin, nga wa pa nimo masugati, nga wa pa nimo nasinati, nga moabot kanimo og kalit in a surprise way. Amen. Nga naman, tungod kay naningkamot ka paras kay mayaan sa Ginoo. Tungod kay bisan luya na kay himbarog jud ka. Katugon na ka kaning ampo jud ka. Magbasa ko Bible di ko padaan di ba? Naningkamot yung kag-apil o permitting bisag kapoy na kayo. Naningkamot kag-apil o cottage service. Hala imo yung dalikatan o pagsimba bisag busy ka kay giuna nimong Ginoo. Kanang imong gibuhat igsuon. Kana nga effort di na makawang, di masayang, na ay talagsaong butang ihatag si Lord nimo. Na ay reward, na ay panalangin. According to Saint Paul, again akong balikon, mga minahal kong kaigsuunan, tindog ka mo nga ligon, dili matarog, pagkugi ka mo kanunay, ayaw pagtinapulan sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod ka mo nga inyong pag-alagad, dili gayud makawang. Amen? Dili gayud makawang ang atong pag-alagad sa Ginoo. Even si Paul igso nakasinati og mga ingani nga grabe kayong mga problema, kalisod, pagsulay. Sometimes atong pagpangalagad sa Ginoo tungod sa kadagko sa mga problema ug unos igso, labi na financial. Nahitayon nga maglisog tagtindog tungod sa kagrabing mga pain, grabing pagsulay, grabing pagantos apan gidasig ta ni Paul. No, ayaw. Layo na mog naabtan. Listen. Layo na mog naabtan. Pila na mo katuig nang alagad sa Ginoo. Mobalik mo, no, barog. Tindog. Nay time igsuon nga lisod itindog. Nay time nga lisod itindog sa pulpito. Nay time nga lisod itindog as a worship leader. Nay time lisod itindog sa pulpit as a musician. As a Sunday school teacher, ikson, pero ningingon si Pablo tindog. Ayaw padala sa sitwasyon nimo. Ayaw padala sa mga problema o unos, tindog. Nya ligon, magligon ta, ayaw pagluya-luya. Amen? Kinanglan, dili ta matarog, nya magkugi ta, dili ta magtinapulan nga naman. Kay nasayod ka mo, nga ang inyong pag-alagad, dili gayud makawang. No? Muna nga gidasig ta ni Paul. Kaya nga naman, once mo give up ta, once mo balik tas agi, mo balik tas kani adto igsoon, magpadala tas tong gibati. Sayang atong nasugdan. Sayang ang mga tuig nga nang labay. Sayang ang mga panahon nga dasig kita nya mo balik tas kani adto. Sayang no, dili nato masinati ang mga talagsaong butang panalangin pinasahi nga dihog. Ibubo ni Lord na to, dili na to matagamtaman kining give up man ta. Mao nang ingon si Paul, bahalang magkadagma-dagma bangon. Padayon, abante, ampo-amping abante. Amen? Padayon ta lahos mga kaigsuonan. Nga naman, kaya ang atong paghago, ang atong mga singot igsuon, mga tuhod na igsuon nga, gikubala na nagniluhod sa Ginoo igsuon. Ang atong mga hilak, mga luha nga nangatagaktak, nga pirti ng daghana, ang atong pag-isa-isa sa atong kamot nga nagdaig sa Ginoo sa panahon sa pagsimba, dili gyud na makawang. Atong panahon nga naulanan ta pag Bible study, naulanan ta sa mga activity sa church, gahigilantan pa ta pag-abot, daghan kay mga struggle igsoon. Ingon si Pablo, dili na makawang. Kana kung magpadayon ta, kana kung mulahutay ta. Apan kung mubalik ta, sayang atong nasugdan.